Yo, naabot nami bago ang tanan, intro sa birthday. Ay, sakat yung Boots, Alvin Jan, Kenneth, Christopher, Mendoza, Birana, Ayala III. Mauna akong nickname. Mount Dinor, usa sa pinakanindot nga adtuan kung ganahan kag hiking o overlooking a view. Diri ra ni makita sa Santa Cruz, Davao del Sur. Bago ka mosaka, make sure condition imong lawas ug wala kay laing gipamati. Dapat nag-exercise ka pila ka days before ka mosaka. I tell you the truth, mo exert gud kag too much force para makaabot ka sa pinakaibabaw. Naabot na diri sa meeting spot which is sa Sinoron, Santa Cruz, Davao del Sur. Before bumutek sa inyong first step para mosaka, na ay briefing ang mga guide. Kagawad natin dito ay sa pagkakagawad, ang inyong organizer sa pagkakagawad. Hindi mo maabot, kung masakay mo motor, maabot dito sa tulay. Kita ang mabangka si Nainay, tapos balik-balikan na sa init yung gayo. So initiative na lang po ni Kagawad no, mag-buwan yun da. Totally, ang amuang plan is ikan nyo dari magbangkas padulong dito, pag-experience ninyo. Pero tungkol sa kahagtik sa init, amuan lang po kumahagig, pakita kumahagig, ina na ito ang buwan. Kira? Again and again, remind ako sa inyo atanan, ang basura, leave no trace na yun da. No, mabalik tagikan ito mga basura, dalawang din na ito. Kita matakay kapay. Klaro? Sige. Tama gyud ang giingon ni Sir, pretty yung inita. Yo, good morning mga mananap, mga alien. Karong adlaw, gilaay ko, ilaay mi. So karon maglaglaag sa mi, mag-happy-happy mi dito. Nagkang kay kog kuyog nga mga alien ug mga mananap, klase-klase ni sila, lain-laing breed. Ay, bossing, mo sakay ko be. Ug ka to itlog. Ha? Ay na lang daw, Tira. Salamat thank you. Angay-angay ba? Huh? Susok kayo, mungkag, di, one. Angay-angay, pagkakapoy ba? Kumusta, Day? Aw. Hello, sir. Okay ra ka? Okay kayo, can you believe kayo ani? Hello, kumusta man mo? Kani siya ba di yung mulingis kamera, bilingis kamera. Kumusta naman ka, ma'am? Okay ra? Pretty birthday. Tamo, sir, hi. Sa wakas, usa ka oras kanila ka uwi nakasakay na gid mi og sakyanan. Hey, nakasakay na mi. Thank you. Kira mo nga. Ay, ikaw. Magsiboge, gamay lang. Pila ka minutong sakay, nakarelax gamay among mga bagtag ug magsugod na sa miglakaw. Hoy, kahinga gyud. Diri na gyud magsugod ang tinuod nga hike. First, lapok pa gyud ang inyong magian kay I think gi-construct ning dalana. Nakakapagod pero masaya. Reminder, first kung mag-hike mo, you must bring enough money kay along the way na ay mga food, snacks, baligya para makatabang sa imong metabolism. Much better to buy or bring nga mga tamis nga pagkaon. Second, bring extra t-shirt and water. Third, bring minimal aid kit. Fourth, ang pinaka-importante sa tanan kay naa kay enough sleep. And like what I said, kondisyon imong lawas. Nagpadayon mi sa among lakaw ug daghan kayo mig nagian mga overlooking view. Gawasan na daghan kayo mig na meet nga ubang hikers which is halos tanan friendly kaayo. Hinay ra mong lakaw nga makalingaw along the way, sige ra big istorya nga dili katuuhan. At last, naabot na gid mi sa among destinasyon which is ang campsite sa Mount Dinor. Grabe ka nindot kay makita gyud nimo ang whole Santa Cruz ug baga kaayo ang fogs. Grabe pud kabugnaw. Buutan kayo ang mga guide ug ang mga organizers. Lami nga pagkaon ug banding ang natagamtaman namo. Usa ra gyud akong masulti ninyo, along sa pag-hike ninyo, daghang kayo mog makatunan labi na ang imong health nga importante gyud ang mag-exercise kanunay. Bago ang tanan, magpasalamat ko kay Ma'am Beb. Ma'am, salamat kayo sa kuan sa sa pag-support mo sa mga pagsaka, sir. Salamat kayo. Thank you kayo. Thank you. Salamat po sa pagsalig.